Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Say hi! So dire nato makita ang view sa SG Farm. Wala ka nang hahanapin pa. Kung bulak ang pag-usapan. Kasama ani? Asa o, dire lang na makikita. Napay bulkan dira nga o. Mga fogs. Wow. Wow, so nice guys. Asa ka na? Diri lang makita sa SG Farm. Nice view. Tura ako mga kauban. Wala ka ng ibang hahanapin pa. SG Farm lang sa Kalam. Kung gusto mo nga lain-lain ng views, makita-ita ninyo ang tanan nga views. Kailang mo sa mag-subscribe lang mo sa akong YouTube channel, Bisayang Kulot. Oy, dapat kana makuha to mo. So nara ako mga kauban guys oh. Oh, nag-arrange na may picture po. Eyes to the picture. Eyes on the board. Dikit-dikit mo kamay po, kaya mo naman histulin. Kana di nga ako, na ambot lang asa ang inyo. Bukit. Kana, bumalik ka atong magsangya. So lingaw kayo sila guys. Sponsor na mo guys oh. Di na balik dito kay Pres kay ni Aso hindi ta Di na daw sila, di na daw mo balik mong chairman sa magsangyaw kay sa magra kataman kay wa kanito nga sa tulog ra kas payag. Magsangya. Oh, karon kay wa man kanila host, di jud ka kakaon ron, char. Oh, pagwapo sa views. Ha? Pagkagwapo sa views guys. Hey guys, welcome to my vlog here in SG Farm. Papo kayo view guys. Kung gusto niyo mag-vlog dito sa SG Farm, makita ninyo ang iba't ibang tanawin. Peace and joy. Dito na pag may karoon nag-tour kauban sa akong mga kaubanan sa Reform Wasa. Tara sila guys oh. Kung gusto niyo makita ang view sa SG Farm, makita ninyo ang tanan-tanan nga boy. Hi, say hi. Tara ko mga kauban guys. Mao ni ang makita na to sa view sa SG Farm. Say hi mga kasamahan dyan. Saan na yung iba? Dili pa naman ako guys. Gusto niyo makita tanan-talanawon? Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bisayang Kulot. Ay, murang makaragsirin ha inday. Aw, nining. Wapo kayo diri guys. Oh, tingnan po. Muni ang gwapo diri sa view sa SG Farm. Tama-tama. Pure gina ang bulak oh. Dili na atik-atik. Oh, di ba? Oh. Subscribe mo sa akong channel or makita ninyo ang tanan nga views. Diri pa lang tang dapita.
Wala pa takatuyok sa iban. Ay lain pong mga napo sila mga rest house. Alang sa mga lovers o gusto nila mag-check-in. So subscribe lang mo dire para makita ninyo ang tanan nga views diring dapita. Mayo jud ang pagka-plaster sa ilang bulak sama na ani. O di ba? So, tuwa pa sila yung mga building dito. Oh. So, dirita sa akong mga kauban. Dirita sa akong mga kauban nga nagsigit-sagit. Ambot nga nagsigit-sagit ni sila. So, dirita sa atong mga kauban nga nagsigit-sagit. Ambot nga nagsigit-sagit ni sila. Waiting pa mo, musakay mo? Waiting. Gusto mi lasto kay daog dayon. Oh, dira ko mga kauban. Waiting pa na sila, kamusakay na sila sa duyan-duyan. More ilan tagaday? Nini, humana ka sakay ni? Humana. Ako, hapil po kong singgit. Oh! Oh, mauli siyang si SG Farm. Mauli siyang SG Farm. Maglupad-lupad po dire. Uy, naman na. Kung gusto nyo ato din napita, subscribe lang sa akong YouTube channel. Sayang kulot. Ka-stress, ibilin ko ako din sa SJ. Sakay na. Palaban man. Hi. O, diba? Apil pa. Hi. Sayang kulot. SG Farm ang Sakalam. Okay. Uy, si Pako! O, unsa ka lalom ang iyang mahulugan. Muna ni singgit siya kay unsa ka lalom ang iyang mahulugan. Oh. Trabaho, busy oh. Unsa imong may istorya? Hoy, Ginoo Ito na ko, mura interview. akong kaihion. Mura kay hiyon nga mura man kag nakalibang na. Basta ng bangko. Eh, Ginoo ko, makakurog. Okay. Mana silag sakay. A few moments later. So, kompleto ni sila. Kompleto ni sa gusto manure dire sa SG Farm. Napod sila yung swimming pool. Napoy fountain. So, dili dyan mo magmahay dire. Maka-ato mo dire sa SG Farms. So, aron dali lang mo makakontak. Punta ka lang or subscribe na YouTube channel Bisayang Kulot. So, daghan kayo mga nag-aadto dire. Oh, di ba? Nice kayo ang view. A few minutes later. Hi guys, dito mi karon sa Eat All You Can sa SG Farm. So, mani karon ng just three guys. So, Eat All You Can. Sa imong gusto na Sa imong gusto nimo, pinya, papaya, watermelon, or pinya. Okay guys. So, diri makita po nato ang iba't ibang halam ang tawag ani pika-pika sama sa pasahalan ninyo magkamubutan. Pwede na po sa medium coffee si Kuwati muli ang mga ito gikan diri sa SG Farm. Wala ka nang hahanapin pa. Complito recados. Si Kuwate. Kaya gusto mo sa
ilang views. Magsalo-salo ta. Kanindot sa ilang mga places. So di naman, well, ito tapadulong. Tara. Are you ready to mingle? Si Kwati. O, halika na. Baba na tayo. Puntahan na namin guys. So, itour na namin yung namin kasamahan. So, ang isa dito sa likodan ko. Nagpalikot siya. Hindi siya gusto makita ang iyang ikaw niya si Kwati. So, ganiha, daghan kayo ng tao din guys. Hindi na lang pusugan. Pero bilongya po niya siya sa Eat All We Can. Gusto niyo mukhaon ay daghan. Oh. Daghan siya kayo. Gusto ko. Tumagan pa sa ilang. Ito ko mga guwapo. Hi, say hi. Don't forget to subscribe to YouTube channel. Sayang hello. There is ilang chip ko. Hi. Subscribe my YouTube channel. Sayang hello. Di apa yung daghan, di sa yung humba. Bigkoy ang ilang lamian na pork magnet carne. O, lami kayo. 30 crispy ha. Lami pa sa gugumang giatay. Grill, diri ang lamian nga. Grill lempo. Pork humba. Gahanghan panguban. Oh. So kare sa kalami sa ilang tanawa gani daghan dire. So karon guys, pinanata sa akong mga kauban nga ganihara ang iban ipangsakitan nagtiyan kare dili maklaro git-git kay siya gisakitan nagtiyan naunsa ka diha laluya o laluya kay patingkaon sakitan kay arthritis Pagsangya lang siya. guys. Dira na sponsor mag-asawa Mr. and Mrs. The Armas. Ibutang sa una ko, kaya nagkalisod ko. Kalisod di ay. Nagkalisod, kaya Bisaya man, Bisaya ko lang. Naman dili naman ka dula kung kamagulaman. Last year ang dula ko siya. Say hi! Daily picture video ni. Wala naman. Don't forget subscribe my YouTube channel. Bisaya ko lang. Nining si hi ni. Pagkagwapa. Murag ako. Tawanan lagi kayo mas training. Ibuto na to ni si Madam Girlie. Siya tulog ang stop. Why are you ubo-ubo? Mga papa sa mga kauban talaga ba ni? Sa gusto gawante din siya o uyap. Subscribe lang ang gusto. Makigila-ilaan eh. Kanila ba pa po din dalaga? Di ba mga guwapa ang mga sa tubigan? Basitin na siya. Karis lang mga dalag na sila. Thank you, ma'am, sir, sa sponsor sa laag-laag. Thank you sa laag-laag. Labi na sa kaon-kaon. Presidente na mo sa Reformwasa. Sir Rinaldo de Armas o si Ma'am de Armas. Salamat sa sponsor. Sa ulitin. Merry Christmas. So, maglaag-laag ta diring dapita. Dito nga dapita guys, sa ngit-ngit. Dito na dito ang zipline. So dili nito ka zipline kay ngit-ngit namin nangabot. Kita mo na guys kanang ay suga. Distansya na siya zipline na dito dapita.
O ina ni kanindot ang HG Farm. So maglibot-libot sa kudiri kay kaon pa man tong iban. O ina na. Na sila yung mga dira sa taas mo na kaunan po na dira. Gusto mag-date-date mga kaayaban, pamilya. O pwede kaayo. Dili jud mo maboring kay pwedeng kukuha sa view di ay view na pwede rin children's ba sa mga bata dulaanan o si kompleto sila sliding so para maka malumuasan ng dapita agion sakop ni siya sa tubig. Mag-subscribe lang mo sa akong YouTube channel. Sinsya na og nagutalo-talo ko kay pwedeng busugan ako. Ang ilang CR, gwapo kayo. Nana kanindot ang SG Farm. Sa sulod ni sa Eat All You Can. Wala ka nang hahanapin pa. Sliding gikan sa ibabaw. Gikan sa ibabaw guys, kauna na siya. Kung gusto ka nga ang imong kinaon maun-una pod kay Eat All You Can, so slide lang ka dira aron maun-una pod mo kinaon, so balik na pud kagaon para ako kauban. Anak kagwapo ang SG Farm. Lito Ricardos. Okay guys, katulang sa once again, don't forget to subscribe my YouTube channel Bisaya Club. Merry Christmas, thank you for watching. Pauwi na kami guys. Uwi na kami guys. Habulin namin mga kasamahan namin. Ang layo na nila. Ang layo na nila. Wow, ganda. Wow. SG Farm. Ang ganda mo. Ang layo na nila. Sana sila? Sana mo? Asan sila? Ay. Unsa na maka chairman? Tura sila. So guys, pauli nami. Kini akong gisundan chicks na siya. Kung gusto mo makipagkilala sa iya, subscribe lang sa akong channel. Oh, Chairman. Ulat na to si Chairman. Doon ako kung kauban basig babiyaan ko. Wow. Iba na ng view ito. Oh. Wow. Ibang view naman to sa SG Farm. Wow. Ang ganda. Wow, may mga tanim pa sila, oh. Oh. May arko-arko pa. Wow, no, wow. So, unsa, ma'am? Aw. Exit, entrance mo dito. So, gawas na may. Tinagtanaw pa mi Mga pasalubong. So, dito rami. So, dire na may. Oh, hello, guard. Yung mga ano. Ano putol? So, dire na may sa gawas. So, hey now, bye-bye. SG Farm. Sunod na po, balik na po mi.